So sa kaap. Mao ba? Mular gadi kagawas? Oh, Grace. Siyempre, kinahanglan akong pangandaman ang atong future kung pananglit sugto na ko nimo. Mao ba? So, unsa man? Mapagyapon ka maluin ako. Jonas, Please. sige good. Hmm? Gisagot na tika. Oh, yes. Thank you. Thank you. Thank you, babe, nga gisugot ko nimo. Kung wa pa, di unta ko ma-inspired dun para maningkamot para sa tong future. Sige lang, babe. Maningkamot ko sa gawas kung makalarga na ko. Aron pohon, iniguli na ko, magpakasal gida yun ta. Kung karon mintras tanto nga, napa ko din eh. Solito na tong panahon nga, mag-uban ta. Eh for sure, mingawon gid ta sa usa-usa. Jonas, Pero ay kabala ka. Taod-taod ba na may tabo kay... Doon na pa ko'y kinahanglang lihukon din eh. Ma'am karon, mag-enjoy na ta o di isa ta maghuna-una na. Babe, ready na ka? babe, sorry ha. Pwede next time na lang ta? Ha? Nga naman. Nalimot ko gud nga nadi nila ka sa mga friends karon. Mama. Kanugon eh. Nag-expect na ba yung sa tong lakaw ron? Di pwede nga makuyog na ako nimo. Aron basta mapaila-ila na ako nimo nila. Babe, sorry. Pero dili pa gid ko ready nga ipalaila ka sa mga friends. Babe. Ay. Ha? Uy, kalahin ko ni Chris. Lagi ba? Sakit ba ya? Doon ako may katuig niya. Wapagid mahitabo nga gipaila-ila ko niya sa mga barkada. Bisan galis kay pamilya. Wagi usa nga nahibaw. Di magigani siya kay-dare og post na mong duha sa social media accounts niya. Giyawa sa ng Chris. Di ko mamang yung kara siya ni mo. By the way, Magkapangutan na lang ko ba kay... grabe na sa kaya na ba yun Magduha na mo katuig pero gitago lang gihapon kaniya. di sa ko katuo nga wa siya mahigugman ako eh. Magduha na kong katuig. Ay, yan lang unta kong gibuagan kon. Wa gid siya mahigugman ako. Wa niya gipaabot og ingon ani kadugay. Magkapahibo mo ko kayo. Ikaw ba mas ikaw nahibaw ninyo duha. Wow, babe! Babe, kaning tiniuy. First time magida ako ni magingon aning klase sa restaurant. Of course. Dapat special kay anniversary ko na to. By the way, babe, this is for you. Hala, kaikog ko ba ya? Mabi ako'y gift ni mo. Okay na, babe. May kaso. Sige na. I-open na na. Wow! Nakagusto ka? Uy! Nidot kayong kwintas. Maayo kayo na nakagusto ka, babe. Kulbaan ko da. Abi na kong sing-sing. Mawawan ka kung mag-propose pa ka na ako karon. Unsa? Sige na, please kog salot na ko anime. Sure. Jonas, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Habit na, ma. Kay gamay lang kay kuwang. Lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa manggigipaila-ila na mo nga imong uyab, uy. Wa bagyog ka makakita og mauyab ni mo, nak? Nalagi ko'y uyab, ha? Ingon bitaw ko nimo. Duha na magan mi katuig. Aw niya, ang anong mapamana ni mo dad-adinis bay? Kanus apa man tong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong igna nga dili gihapon siya ready hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ning ako nimo ha. Ayaw prisoha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati.
Kung wa na ka malipay then, biya. Ma, nalipay man ko sa kiliran ni Grace. Kung iyam gani kong gitago ang doon, wala namang pasabot nga wa siya ni care na ko. Love kong Grace, ma. O, nakita na ako. Nak, wa ko'y pagsupak anang inyong relasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maora. Basta kay naara ko permi para nimo, anak, ha? Thank you, ma. Babe, nabusog ka? Oo, uy. Thank you sa dinner, babe. To, day ba? Hapit na kumularga. Basin pwede. Ihatod natin ka sa inyo karon. Jonas, ayaw na. Okay na ako mag-taxi. Grace. Recorded by X Thunder Gaming. Mingaw na kay kong Grace ta. Lahi ragid kon. Wakas imong kaugaling nga sad. Muragog. Mahumsik. Manawag ko na yung messenger, B. Hello? Babe, mayo kay. Natubag na yun ni mo. Ay, gimingaw naman kay ko ni mo, uy. Babe, sorry ha. Naparab ako importanteng gibuhat ron. Next time na lang panawag. Bye. Ano, Miss Grace? Mura man naglikay siya na ko. Daga na kay kong message niya. Pero bisag text o tawag man lang gikan niya, wag yun ko nadawat. Unsa naman kay nahitabo niya? Napa ba ako'y balikan inig uli na ko sa Pinas? Ay, salamat na. Kay safe ra gid ang imong pag-abot dinis ato. Ma, nasa ko lakton ha? Aha? Uy, mao pa gani pag-abot nimo nya mulakaw na ka. Importante lang gid ma. Oo. Niyan ako sa Pinas. Ugway kalibutan si Grace nga naabot ako din eh. Bahala na. At tuon gid ako si Isla. Grace, Jonas? mag-istorya ta. Kano sila ka naabot? Uyog na ko, dali. Time pa sa ba? Asa mo ko ni mo dadon? Gusto na ko mauli. Ganun gid ako ni mo din hotel. Wa ko'y daw tang buhaton. Gusto na ko mahibaw ko nga nung kalit lang ka nga. Wa na magparamdam ako. Unsa pa may angay nitong istoryaan? Unsa? Unsa'y ang nga istoryahan? Nawa ka lang kalit, unya, muingong ka unsay ang nga istoryahan? Grace, mura kong nabuang. Gihimo ko namang buang. Kung na kay lain, sulte. Di kay imo ko pala umon. Nakasa ako ni mo. Unsa? Nagita ako lain sa panakas gawas. Giulan ko sa kong kahadlok na basin og
Makakita kag lain sa tanglayo ta. Unsa? Dili ka makabasol na ko, Jonas. Gikan ko sa broken family tungod sa pagbinuang sa kong papa sa kong mama. Hinungdan nga nagkabuwag sila. Sa akong ex nga before nimo, mo sige buhat. Gibinuangan ko mismo atubangan nako. Unsa na lang kakangalayo ta sa sagusa. Ngun na kaubos ang mong pagtanaw na ko. Grace, mahal ti ka. Mahal sa din ka, Jonas. Pero mabasol ba ko nimo kung di ka pa na kumasakitan? Inungdan nga bisang kita pa. Nangita kag lain? Huwa na may itong tawhana. Nagigbuwag ko niya tungod kini-realize na ako kagigamit lang din ako siya. Huwag ako! Gikamit labas ako ni mo? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero tungod sa kong nabuhat, dili na ako deserving pa ni mo. Grace, Makakita pa kag babae nga para giti mo, Jonas. You deserve someone better. magpakasal ta. Unsa? Magpakasal ta aron makaingon ka gid nga tinud-anay ni ako nimo. Kay bisan pa man human sa tanan akong nahibaw-an karon. Mahal pa gyapon kita ka, Grace. Jonas. Kung musugot ka lang, magpakasal dayon ta sa labing daling panahon. Jonas. My life without Oh, sakit para nako nga mahibaw-an ang tinuod nga nangita siya og lain samtang layo misaw sa gusa. Pero na-realize nako nga ingon ana gyud ay kalawom ang akong pagmahal ni Grace. Kay bisan pa man sa akong nahibaw-an, andam gyapon nako siyang pakaslan. Nakita mo sa gyud nako nga nagbasol si siyang gibuhat. O karon, minyo na mi og mabdos na siya sa ikaduha ng mga anak. Dili na nakutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka may higalan kaagi ni Jonas nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Sa awit ngayon kipangayo. Awit nga dekurahan all my life. there was a time that I just Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, hantimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukin tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. nais kong RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kamahuyang nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang tumatatampo nagdasangan nga Enzo. Sir, nais ka ay kamong host.
At least pohon, na ko ika-recommend sa akong mga friends. Thank you, sir. Ay, Enzo di ay, by the way. Nice to meet you, Sir Enzo. Ako sa day si Adam. Nice to meet you, sir. Pwede ka mga number ni mo? Sige, sure. As in, gwapo, gyud. O, lagi. Loko, di ko balik-balik, ha? Unya, wadi mo ka na imong lana. Ay, yabag. Basta paggabitan ako ng saglana, di yun siguro mo gana. Dili ko mo to, ay, gumato yung uyab, oy. Basta nga ni nanay asawa. Oh, malas kang bayuta ka. Uy, wow. Ingon anak ka ka-supportive kapag amiga. Thank you, ha? Uy, kadit. Mura ba na si Adam, oh? Dadasi siya lagi yun. Asa ba? Ay ka na. Wow, gwapo gid di ay. Pero huy, ay ka holding hands nga bayot? Oh, ay kung ina nga. Nawaw mali di ay ka. Sir Adam! Sir! Sir! Enzo? Uy! Manay tinuod. Basta ko ka bayot. Pero nakoy uyab babae. Dugay na sad mi. Ha? Awa, bila ko straight yung ka. Oo. Okay. Di masagid ko magpaila. Bamugod kong di ko madawat sa kong ginikanan kung ako silang sultihan sa tinuod. Pero ang imong uyab, dahil ba siya ngayon anak ka? Oo, naibaw. Pag-una, nasakitan gid siya. Pwerte na yung hilak. Pero mahal man daw ko niya, maong magpadayon ko nagyapon may balag ng unani ko. Mo ba? Uy, alam no, swerte kay siya ni mo. Maswerte ko niya, kay dawat yapon ko niya bisan ng unani ko. Ano gun, uy? Ha? Ano gun? Nga naman. Ninuto na akong nasinggol pa ka. Kaso ba yung kahit ka, pag-una pa lang nga pagkakita na ko ni mo. Mau ba? Parehas din Tinuod. Yeah. Adam? Kara? Oy, babe. Oh, Ganina na ako sige tawag ni mo pero wagid ka matubag. Ay, sorry, babe. Nakoy ka meeting nga client ko. Ato day si Enzo. Enzo akong uyab si Kara. Hi. Nice to meet you. nice to meet you, Sad. Enzo, sorry ha. Nalugay ko. Kung saan nga napakuyo pa si Kara na ko. Ay, okay na, uy. Okay na, nakasabot track ko. Nang luod ka na ko? Wow, uy. Doon na ba na ko'y katungod mangluod? Ikaduha na ko nga naabot sa mga kinabuhi, di ba? So, huwag ko'y katungod ka mo reklamo. Enzo. O, sila, kau na. Gilutuan ka sa mong paborito. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsa magiday mo? Uyab nga murag dili. Unya, musugot lang kagingon ana? Nga permi kang second choice para niya? Usa ba sa katungod ako nga mo reklamo, di ba? Ikaduha na kong niabot siyang kinabuhi. Mga na, bahala nagsakit, aguntahon na ng ginako. Ay, o, lagi. Pero bisag kung sao ni mo, no, Enzo, sayop kaayo na. Kung nasakitan kasi yung sitwasyon ni Adam, mas masakitan to si Kara. Kung mahibaw siya nga naay ka mo ni Adam. Yung sa na ako, nga mahal man dyan kayo na ko si Adam. Ang pangutana, mahal bagyog ka ng Adam? Basig na kusik-kusik lang kasi mong panahon, ana. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Kung ako'y imong pangutanon, sayop gid kaayo na, anak. Ma, Doon na mo'y tao nga gitumban sa inyong gibuhat. pero mahal man ako si Adam. Ano dili naman lang sad gud babae imong higugmaon aron may problema. Mama said, uy, kapit ako nakadawat ka. Ay, Kapit dawat ako ni mo. Lagi, dawat lagi ti ka. Pero mas tinot man gud unta to nga naa kay anak. Ma, Aron kung matiguang ka na, dunay mo atiman nimo. ma. Nga nakikita mo ka na ko lang. Kung sa na importante ni mong sulti, Kasi may mas timbang na munduhan ni Kara sa mga kinabuhi. Ibaw ko nga wako'y katungod ng mga utanaan ni. Tungod kay kaduhan ako nga miabot sa mga kinabuhi. Pero gusto na kong mahibaw sa tinuod, Adam. Dili pwede nga duha mi sa mga kinabuhi. Unfair ni alang na ako. Ug mas labaw ng unfair ni alang kang Kara. Enzo,
Mahal di ka pero nagkinahanglan kong kara. Nga din naman lang kang sulti sa tinuod ni mong pagkatao sa imong pamilya. Dili ko nanak sa yon. Mas maglisod ka, Adam, kung ipadayo ni mo nga magpakaroon ingnon ka atubangan nila. Enzo, please, ayaw kong papili Mamatay ko kung mawa ka na ako. Adam. Tugaya ni Adam. Asam ka dahil ni siya? Hi. Kara? Pasensya na. Pero dili gid si Adam imong kasabot kung dili ako. Oh, Og nahibaw na tingali ka ko na sa tuyo na ako ni Moron. Kara. Gahapon man ko nahibaw sa tanan. Og for sure, nahibaw ka gid sa matuod na mong kahimtang. Og despite sa tanay mong nahibawan, mikiringking ka paghihapon sa akong uyab. Kara, please. Dili ko sama sa uwang bayot na gusto og iskandalo. Professional ko nga pagkatao. Then act like one. Mao ni unang higayon katapusan akong isulti nimo. Stay away from my boyfriend. Kung dili ka gusto nga magkupay ang kinabuhi tungod nimo. Kaslo no nami. Og mao ni gusto si ang pamilya para niya. Daghan og masunod si Adam siyang pamilya pananglit makasal naming duha. Kung ipamugos gid nimo inyong relasyon, better think twice. Kara. Nakigo na, ana. Sakit man ay mano. Kung maigo na dyan ka aning gugma. Sorry, maha. Nisupak na gani ko sa mong gusto para na ako. Punya karon, kagilak-hilak pa dyan ko. Sige lang. Ipagawas lang, good na. Natural man ginamuagi ta, ana. Kaagi nas tanan, anak. Kay kung dili ka masakitan, buti pa sa butwa ka mahigugma. Ma. Adam? Niya ka sa mong trabaho, ah? May istorya na ta. Ayaw paglikay na ako. Adam, palayo na na. Enzo, please. Please, paminawa ko. Adam, kalimtin ako. Kay kalimtan sa daka. Mas una mong karakin ako. Enzo. Pasensya na. Pero dili na ko kaya ang gusto mong mahitabo. Bisag ingunaan nilang ko. Pero I know I deserve something better. Enzo. Unya, kumusta naman imong heart, yot? Ni ayot, recovering na. Maayo hinoon. Kay dili ko gusto nga magmaoy ka inigpaso nimo sa kong kasal. Unsa? Kasluno na ka? Aha. Hello, wow! Congratulations, sis! Day, naapay chika nimo. Ang host ra ba karon kay si Adam? Huh? Apil man gud siya sa package nga among gikuha. And wala ko mahibaw nga siya rin mo'y host karon ra. Enzo, kumusta? Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Almost a year na sad sukat sa panghitabo, right? Mao lagi. Ikaw, kumusta naman sad ka? Yeah. Huwag yapon makamubuan mo. Adam. Abi mo. Layas pa ko sa amo. O nagkabuhagin mi si Kara. Ha? Unsa makita buwa? Ako silang gisultihan sa tinuod akong pagkatao. Unsa? Oo niya. Siyempre. Huwag sila makatuo o naglagot sila na ako. Di sila makadawat na ko og mo to. Ipahawa ko sa amo. Before ko nila papahawa. Adam. Kapi ni mo. Sukad lang nga ako itong gibuhat. Mas gana nga akong gibati ron. For how many years? Karoon pa ko nakapahuwag tarong knowing nga di na ko kinahanglang magpa-as if sa akong pagkatao. Knowing nga wala na milaw na ako.
Knowing nga, wala ko'y babae nga gipasakitan. Adam, O Enzo, andam na ko. I hope, di ba too late para natong duha? Ginoo ko, salamat! Salamat ng taon nga natubag na kita na ko mga pag-ampo. Salamat, Enzo. Mahal kita ka. Mahal sa kayo ka, Adam. Nilarga mi ni Adam sa Thailand ug dito mi nagpakasal. Karon makaingon ko nga mas lab na namo ang usag-usa o going strong pag yun ang among relasyon. Ug mas nalipay ko kay karon mas gawas nun naming mo express sa among pagmahal para sa usag-usa. Dini lang kukutob, dalang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagay ni Enzo nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. Pangarap ko ang ibigin. Pangarap ko. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpapalit. Sa habang panahon. Ah, ma, Uy, kas puting good nimo. Asa ka pa ingon? mamisita ako, ma. Ay kisabay imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay unsa man imo nang uyab. Manguyab ako mo, eh. Manguyab ka ng babae nga wata makaila. Ako pa nimo, kana nga silingan ng imong panguyaban ay kay suhito na tas kinaiya. Ah, di ko mo, eh. Di ko ganahan sa mga daga din sa ato. Mga itom kayo. Si Celine ang akong ganahan kay puti. Parehas na ko ba? Ya, gwapa pa yun. Ay onya, buutan ka ng imong giingon nga silin. Aw, may bawaan yun yan, eh, ma. Kung buutan ba ni Bayan, ha? Uy, Benny. Ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Ah. Wa mood ko ilingaw sa mo. Mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Ah, nga sa ato pa, pwede na dito mag-storya-storya, Lin. Pwede po magkanta-kanta ta. Magiganahan ako ni mo. Sipat kay ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magibahitabo nga maghago kag anis amo kung wakay tuyo na ko, di ba? Aw, bright yung kay Kalin, uy. Musulti na lang ko sa akong tuyo ni mo, ha? Di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ko ni mo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nagkagusto ni mo. I love you, Celine. May chance ka ko ni mo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Unsay buot nimong ipasabot, Lin? Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay mao daay nga minghoy kinang naong nimo. Kay wa di kasugtas imo gipaguyaban. Oo, ma. Ay nabagi babae do nga di gyud dayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantoson
Kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Mao lagi ma. Kung tinuod kang nahigugma ang silin, ay atos-atos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin. Kumusta naman tong akong giingon nimo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nang uyab nimo? Hangtod ron, wa pagid ka maluoy nako. Nakita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na ti ka. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo. Recorded by X Thunder Gaming. Ay maayo hinuon kay nagbuga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko nga. Iya na gyud kong gisugot. Oh, kung maunang may uyab na kapag minyo dayon. Unsa pa? Pag minyo na, aron makakita na may og apos mama nimo. Ha? Magminyo na ta? Oh, Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko nimong buhion? Oh, kaya, uy. Aw, kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, Celine. Uy, hinahinaya ko, mabalik ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Maangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Nako'y balita ni mo, Dong. Oh, unsa man na, Dailin? Mabdos na ko. Tinuod? O, lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test. Og positive ang resulta. Kung mauna dahi, happy na dahi kung mamahimong papa ini. Anak, Dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok manggog ka. Naunsa ka? Nabalakan ko dahi. Unsa may imong gikabalakan? Tingali og imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho dahi. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, mas hindi ka makaagwanta sa itong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka, Dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Dailin. Aray! Oh. Dong, Oh, Day, naunsa ka, ha? Dong, sakit na kaya nga kong tiyan, Dong. Mga anak mo tingali ka. Dali, datlon ka na ko sa ospital.
maghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni sig dato nang iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh. Benny, hatagi ko kwarta di, abi. Day, wala ba yung kwarta dere? O, saan din mo kwarta? Hoy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kog paliton. Nakagidlay naman gani ko inihapit. Pasensya na gid kay kaday. Wa pang yung kwarta din, eh. At agalan din unya tagag kwarta, ha, kung ma-harvest ng mga utanon. Oh, day, unsa man eh? Ngano mo man nagipanganda mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O kung sa may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ko makagwanta sa tong kalisod, uy. Oh, Ang tinuod lang, no? Nagmahay ko nga nung nakigminyo ko nimo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lain nakatunan ko di pagpangumara. Silin. Mao bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biya eh. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. O ate man na, amahan man ka. Day, di man misaan magkanako. Nga di ko na mo biyaan bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa tong kinabuhi. Ay so, storya na tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo. Oh, Maong mubiya na ko ninyo. day. Ma, ayaw lang may biyai, ma. Ayaw lang may biyai. Tingka sa ato, ma. Talapag lang ko. Unsa ba? Ayaw ka Day. na yung gunit-gunit, tibi? Bisag mag-unsa pa mong hinilak diha, dili mo makapugong nako. Ha? Ma, balik din ma. Day, day, Silin. Dini, ma. Ayaw magbiyain, day. Maluoy ka na mo. Day, Silin. Hinungdan ug naingnan ni iningtan sa pagsanig kong hilabihan ni sukot ko. Tungod lagi kay mag-uumar ako, gibiyaan ko sa kong asawa. Kay di man ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Og ako na lang nahibawan nga may lain ng pamilya si Silin. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makikigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitogo, single father. Dinhin lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga ito mga higalang kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nakalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung dili mong matumato ang tanan. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakap. I-address lang na inig tulungan nun. Hunt Lubanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagagin salamat sa inyong pagpaminaw. Day, Renaline, ila-ila din mo sa akong amigo, si Selmar. Selmar,
Sir Annalyn. Oh, kumusta, Lin? Okay ra. Pwede ko mga makigamigan naman, Lin? Amiga raman ka ha. Pwede. Pwede ko mga sa imong Facebook account? Ha? Kuan. Hatagi na lang na day, uy. Gusto ba na siya makikamiga ni mo? Sige na lang, uy. Mauni akong FBO. Kumusta, Lin? Ikaw ba? Bago pa ganitang nagkita, nangumusta man ka dayon? Bitaw, gibingaw ng kundi mo. Atik sa day. Tinood bitaw? Kapag bitaw, naunsa ko. Lin, pwede ko mabisita ni mo? Nga mamisita man ka? Ganahan lang ko, magkana ko na sa inyong lugar. Mana ko ha? Makadumdum day ka. Mangutan ako kung nasa lapit ninyo ha. Oh, bahala ka. Salamat ha, nga nakikatubang ka na ako. Kadumdum sa kadinis amo sa? Pwede madumduman. Basta gugma na mo'y magsugo. Selmar. Ang tinuod, Lin, the love at first sight ko mo. Sa dihang nakailata ka, wala ko makatubog tarong. Nagsigilan ko gunahuna ni mo. I love you, Lin. Selmar. May chance ka ako. Time pa. Makalitan man sa tanimo, uy. Ni anira day karon manguyab na ako. Ulin. Kaya di mo ko ganahan nga panguyaban ka sa cellphone. Gusto na ko nga personal yun. May chance ka ako? Ako panahon na unaon, Mar. Sige, magpaabot ko, Lin. O dili ko mohunong hangtod nga duwato ni mga kong gugma. Sugta, uy. Day. Aw, unsa man? May feelings ka niya or wa? Ganahan ko ni Selmar, Day. Gaan kayo nga kung buot niya. Aw, kun maon na. Nganong pantusan pa man nimo ang taho? Sugta, uy. Tinota, Renalyn? Iimo na kong gisugot. Oh, Selmar. Uyab na ta. Abali mo, lipay na kay ko. Nga imo na yung kong gisugot. Hangyo lang na ako ni mo, ha? Ayaw beg ko binuangi. Ayaw gyud ko pasakiti. Oo, Renalyn. Ako lang isa mo. Mahalo no pangkaunta ka. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta man yung relasyon ni Selmar, Day? Okay raman, Day. Pinangga naman ko niya. Maayo hinuon, Day. Basig siya ng imong forever, Day. Kanindot unta, Day, kung mahitabo na. Bilak kruta nga wa mapakita si Selmar ron. Dili man unta sa ingon ini. Asam di ka ning tawhana naglaag-laag. Pasensya na kalin ha. Busy lang kay kurong panahon na kay namuig sugos papa na ko. Nako'y dagang lakaw-lakaw. Mao ba? Okay ra, uy. Nakalitan mo lang good ko nga wa ka magpakita din sa amo. Pasig karong semana ha. Mahuman na ning gisugon papa na ko. Pagkasuroy na ko og balik din sa inyo. Salamat in taon niya na humanagit ko sa kong gipang trabaho. Magkalingaw ko sa cellphone, uy. Aron mawaling akong kakapoy. Hala? Kitsa man ni message. Huwag mo ko makaila ini. Dili ba ni masabot ang pangan? Uy, babay. Palay si Selmar nga akong uyab. Uyab ding Selmar ang ni message na ko. Maayo kinanawag ka. Naon sa di kami ka? Ayaw ko tabag amiga. Dili ta amiga. Kinsa di ka?
Di na kinalang mahibaw ka kung si kinsa ko. Ang ako lang ikasulti ni mo, ngayon ang pag-shot-shot ni Selmar. May makasamo ka sa mong relasyon. Ganong imo manigibuhat na ko, Selmar. Sorry lang, Kaylin, ha? Hindi na ko tuyo nga pasakitan ka. Kung si dili tuyo. Ingon ka, mahal ko nimo. Ug mahalon ko nimo. Ngano man eh, ha? Ganong may lain naman kang uyab. Ibog mong ganal ako na bayana, good. Magsige nag-ado sa mo. Ito nga, may nitabo na mo. Ginoo ko. Pero am kay gugma ng bayana, Lin. Ikaw nga kong gigugma. Ayaw na kong sultihi, anak, Mar. Dili na ko matuo, anak. Renalyn. Pag-focus na lang sa bag-o ni mong uyab. Kalimti ko kay kalimtan nasad ka. Marag nga katampog yung kuskipati ni mong kagool ronday. Kaya ako ba nagpalaila ni mo ni Selmar? Okay ra dayo eh. Ayaw lagbasula imong kaugalingon. Dili lang gid masaligan si Selmar day. Ayaw lang kagool day. Kay basin di ay, may gitagana ang Ginoo nga para gyud nimo. Kumusta naman ka? Okay na ako, day. Naka-move on ako sa gibuhat ni Selmar na ako. Maayo hinuon, day. Hapit na hinuon ko malimot da. Ha? Ang unsa man? Nang regards dito sa Chris ni mo. Oh? Nauli na din si Chris dinis ato? Kumusta, Lin? Ako'y angay mangumusta ni mo, uy. Kitagsa na lang kay kang mauli dinis ato. Saon, to mas layo ang akong trabaho, good? Mausad lagi. Asa man mo asawa? Sawa, boy. Bupataw ko maminyo, eh. Pag minyo na, uy. Aron managhan ang gwapo dinis sa atong lugar. Ako, masagot ka na ako. Magminyo na ako. Ha? Ikaw ba mo, ginay? Akong kamingawa ni mo. Kanang imong ka-joker. Ako magmedya, Lin. Oh. Ang tinuod. Kauna pa mong ganahan mo. Pero wagid ko makasulti sa akong feelings. Karong bagid. I love you, Lin. Chris. May paglaom ka ko nimo. Renalyn. Naibaw ka, Chris. Natagam naman ko ining gugmang-gugma, uy. Makatagam ang gud mong mga lalaki, good. Maayo kay mo mapasalig. Niayman-himan. Inyo laming pasakitan. Oh, ayaw sa ko i-appeal, eh. Naibaw man ko nga bag-o lang ka nasakitan kay nangitaglain ng imong uyab. Pero, lahi ko, Renalyn. Maong hatagi lang ko higayon nga higumaon ka. Ablihi pagbalik ang imong kasing-kasing. O, pasudla ko. Chris. Ayaw ko bala ka. Huwag ko magdalay. Andam kong magpaabot hangtod ka sa kamaluin ako. Chris. Pililipas ang araw, lagi kang naiwala ka sa Sa pila ka buwan nga pagpanguyab ni Chris nako, naluoy ko niya. Ug ako na lang siyang gisugot. Kaya nakita man ako nga seryoso siya diri nako. Wa sa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dili pareha sa una na kong uyab, nga igo lang kong gipasakitan. Pero sa tinuod lang, hangtod karon makahuna-huna ko panagsa ni Selmar. Og makapangutan ako, nganong iya kong gibiyaan. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Renalyn nga taga Sitio Bungaw, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan.
Bakit mo ako, ine? Bakit mo ako ikita? Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, kanaglibot sa kaawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya. Puso'y lumu. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalaan, sana'y ako na lang. Bayo! Alaysa! Bayo! Kinsa man yung nagsigig panawag na ako eh. Bayo! Oy, Tang! Nas, Alaysa? Alaysa, bango na diha. Uy, day nangita ni mo, oh. Oh, ma! Joel, ikaw man ko din eh. Ang ano niya makasamo? Unya, sa'yo pagit kaayo. Kalimot ka nga naman tayo buhat ang project ron. Oh, di isa. Pandam na diya kay magbuhat na tayo sa itong project. Paabutan sa ako kadiyot, kay maligo ko. Muta ko rin mo. Lain sa kayo kung bako ko. Magubi akong ligo. Uy, nitutok magod ka na ako. Nahan akong tutok mo. Ayaw ko tutuki, uy. Kimara kong mahilis. Gigupahan na ganit kung nagtanaw niya. Ha? Naunsaman ko eh. Dili man nila mawa sa kung ano nag-isulti ni Joel nga. Gigopahan siya na ako. Pag-sure, uy. Ayaw kong ina nga may feelings na ka ni Joel. Ambot ay Christy, uy. Naglibog sa gani ko sa kong kaugalingon kay... Mingawa naman hinon ko ni Joel. Duda ko ni Muda. Nga murag na in love na ka ni Joel. Ha? Alaysa, snack na ka? O, pa Joel? Yung morning bananakyo. Ayaw lang, uy. Imo ka na lang na. Sige, nagkuduwat to na ni. O niya, ikaw. Uwa na kay snacks. Okay na ko, busog ba man ko? Sige na, karna na. Parang di ka mukutman. Thank you, Joel, ha? Ay, gikilig ka sa. Naunsa ko di, ha? Nakakita ko, uy. Gihatagan ka og banana Q ni Joel. Nalipay ka sa. Ambot bitaw day, uy. Lahi man akong gibati nga na-permi si Joel sa kundool. Kana ganing permi siyang magpakabana na ako. O niya, kung manguyab si Joel ni mo, imong sugton? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kuanday, kining... Imo bang sugton si Joel kung manguyab siya ni mo?
Ambot day, oy. Ha? Alisa! Ano? Mauli na tara. Mabiyaan na sad ko ini kay ni naman si Joel. Wala kay buhaton? Kay mamauli na ta. Alisa. Okay na ko, Joel. Sige. Chris, muna namin ni mo ha. Daan pagilagi ko. Sige, Joel. Ampingin na ako, miga, ha? Siyempre, inangga biyanin na ako. Joel, mangutan ako ni mo ba? Unsa man na? Nga na di ay nga, buotan man kayo kanako. Siyempre, amiga bita. Anya, imo pag yung giingnan si Christy nga pinangga ko ni mo. Pinangga magid ka. Best friend ba ka na ako? Maong, pinangga tagid ka. Joel. Hain man is Joel. Niuna ka siya pauli. Itaas mo ko ng liog ni mo. Oh. Nangita kang Joel? O, day. Ting pauli na biya na mo. Ako itong nakita si Joel. Hain man siya? Yung itong giyato si Alira. Ha? Mao day nga nawa kagahapon kay imo day gihatod si Alira. Oo, best friend. Akong gihatod si Alira. Ngano imo man siyang gihatod? Gibayaan ko siya sa iyang mga kauban. Kay, di mo nagpauli. Mao to, ako lang siya gihatod. Mao ba? Dali na, mga na ta. Ha? Dili ta magdungag pauli? Una lang kagpauli na ko ha, best friend. Asa man day ka? Akong gihatod si Alira. Paghilom, uy. Ayaw pagkilak-kilak, di ha? Pailakan lang gud ko, day. Sakit kayo kung dughan, day. Ani ko yung si Joel ni Alira. Yung saan man na ni mo? Dili man nato mapugnan ko nakagusto si Joel ni Alira. Alisa, naku ibalita ni mo. Unsa may imong ibalita na ako? Gisugot ako ni Alira. Uyab na mi. Mao ba? Maayo hinoon. Congrats, best friend. Sakita na gid sa kong dughan, day, uy. Ngano naman sad? Uyab na magid si Joel og si Alira. Ha? Dili na ni kaya, day. Abi na ko nakagusto si Joel na ako. Wa man di ay. Si Alira man di ang gusto. Daywa, nagitay mahimo, anak, day. Nagtuo man gani ko sa una og manguyab si Joel nimo. Kay grabe ba mo ka-sweet, di ba? Abi ba na ako, day may feelings yan ako. Wa man di ay. Friend na magidi ang pagtagad na ako. Ang ako'y katambag ni mo, day, no? Dawata na lang nga friends na gid mo ni Joel. Ay, Alisa. Ikaw din na, Joel? Gusto naman ko eh. Okay ra. Best friend. Sinsya na ka ha? Di ta magkuyog ba mi sa pagpunguli? Naanambot si Alira nga permi na kong ihatod. Okay ra, oy. Oy, problema. Ano siya eh? Sakit sa kong tukan. Alisa, una ko ni mo ha? Itawag na kong Alira. Okay, Joel. Amping mo. Be, baka ko, be. Dali, ba na yun? Paray kong yun ang hiya. Kasagit sa kong tukan nga nagtanaw nila nga sweet kaayo. Unta, ako na lang imong higugma, Joel. Ito na naman isa. Pinili kong sabihin. Sakit alang na ako ang katawa ni Joel. Nadili ako ang hinungdan.
Nakita na ko ang iyang mga mata nga nagdanag pero dili para nako. Kung makita ko sila nga malipayon, mura kini ugat silyo nga lituslak sa akong dukan. Igo na lang ko pagluom sa akong gibati, kay dili man ako ang gihigugman ni Joel. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nakalaan, sanay ako na lang. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaabit. I-address lang inining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubakakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.